May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Mua Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa katulong simana sa Pasko sa Pagabanhaw. Abril 23, 2026. Ang ebanghelyo natong paggabasahon o pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kong amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan og makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nagikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayang adlaw kanatong tanan, ako ang pagtimbaya sa tuang mga igsuon karon nga naminaw diha silang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Labi na ang ato ang mga amigo higala diha sa Mercury Drug, Katadman and GP Rizal Branch. Daghang salamat sa inyong pagmaabiabihon ug mainiton nga pagdawat kanunay sa inyong mga customer. Ako si Father MJ Samonte, nagapasalamat personal kaninyo sa labi na sa tuang mga avid listener diha sa ato ang social media account sa DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Pasalamat sa ato ang mga kanunay nga nag-rate, kanunay nagsuporta, o nagmahal kanato o nagampo kanato. Na kita mahimong mapadayunon, mahimong ganang madasigon sa pagpangalagad diha sa simbahan, labi na dire sa paglapnag sa maayong balita, pinaagi ginamit ni atong mga social media account, na pinaagi nini mas mapalapad ang ato ang pag ah, ato ang range no sa mga listener nato. Hinaut pa unta pinagi sa tong simple ug yanong pamalandong makahatag kini og kadasig igong kanang bitang pagpatin-aw sa ato ang mga maayong sa paghatag og katin-awan sa atong maayong balita. Mga igsuon kani ato ang gibuhat diri kanunay kini nga nahatag og buhing timaan nga kita isip mga binunyagan, isip kita mga sulugoon sa Ginoo, aning kamot kita nga magpanday sa gingharian sa Dios pinaagi sa itong mga ginagmay buhat. In our humble and limited capacity, hinaut pa unta nga kini nakatabang kanato nga kita mas papaduol sa Ginoo o kita usab madasig sa pagpangalagad nga sa katagwan sa Dios isip membro sa simbahan. Ngano ako man gisulti sa inyo maigsoon ko ni Kristo, tungod kay itong ebanghelyo karon nindot kayo nga nagpahinumdum kanato na kita dili makaila samahan kung kita dili moagi diya sa anak. Ug si Jesus nagpadayag kanato nga siya mao ang kalanon nga maghatag kanato og kanang what we call total sense of contentment and satisfaction, ug dili na kita angay pa manginta pa og lain kay siya lamang enough na. Ora bitaw gipahinumduman ta niya ba na sa ato ang pagpadayon aning kalibutana, ayaw intawon o kanang lantaw lang sa mga accidentals, kung that you learn to kanang subscribe and learn to accumulate what is the essential that will bring you to the kingdom of God, which is the ultimate goal and direction, our ultimate objective as we journey in this earthly life. Because sometimes, sa ato ang pagpanaw aning kalibutana, daghan kay mga butang nga ato ang gitagaag pagtagad. Daghan kay mga butang nga dadto ta na focus, dadto na hatag ang ato ang oras ug panahon.
which is not that really essential nga mao'y maghatag ka na og tinuod nga kahupayan o kanang ganito maghatag ka og tinuod og kalipay. Kaya sa kinabuhi magud nato aning kalibutana, daghan ta og kanang mga matawag nato og happiness. Pero that happiness is only temporal happiness, kanang happiness lang na personal happiness lang na nakahatag ng ang makita niya na po'y happiness nga kanang selfish happiness na kayo. Ano ako man gi-categorize ang mga happiness na ato ang dawat aning kalibutan. Because sometimes ang imuhang buhat magud aning kalibutan na mag-agad siya kung unsa imuhang orientation sa kinabuhi. Mag-agad siya kung unsa ang imuhang matawag na itong sulod sa imong hunahuna og kasing-kasing. Dili may kamubuhat og usa ka butang nga dili nimo gusto. Sabot nagbugat sa imuhang kanang debate. Muna nga i-train gyud nato atong kaugalingon nga kanang bitag usa ka butang nga halandon nga dili ra kita mo'y malipay kun dili kini usab makapalipay samahan nga maoy nagpadala kanato og mao pod kini usab nga we imitate the Son nga sama sa anak ni Jesucristo na wala siya na gibuhat nga sa iyahang mga desisyon ug lakang sa iyang kinabuhi but only to please the Father and to fulfill His mission. Mintas atong napa siya diri sa kalibutan. Yan na po sa na atong angay mga makatunan mga igsuon nga sa ato ang pagpanaw aning kalibutana kundi nga ato alam yung main goal and objective in life is how to fulfill this mission na gihatag ka natong tanan isip mga anak sa Dios. Because I am much kanang ito kanang convinced na matag usa ka nato gipahimugso aning kalibutan na for a certain mission and for a certain meaning that we need to fulfill and we need to kanang humanon. Muna nga pait kayo ang usa ka kinabuhi nga ikaw ra bitaw naghimuhimo og meaning og mission sa imong kinabuhi. Mao na nga usahay kung imong gipangbuhat according to your own description, according to your own terms and condition. Mao na nga mahuman na nimo imong mga gipanggibuhaton pero walay meaning tungod kay ikaw ra man mismo ang nagbuhat-buhat niini. Mao na nga importante mga igsoon nga sa ato ang panaw ang kalibutana sama sa giingon ni Kristo nga walay makakita sa amahan ug sultihan ko kamo nga mutuon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi ang inyong mga tigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan apan nangamatay gihapon sila. So buto sa but katong pan na ilahang naabitan sa tong mga katigulangan usa ka to ka pan nga wala bitaw maghatag lamang nila og panandalian nga kalipay og kanang kabusog. So kung sa pagbining pan nga giingon ni Jesus nga makaingon ta nga wala na tayo angay pangitaon pa sama sa kong giingon nga si Kristo lang sapat na. Mga igsoon na to sa tuang kinabuhi karon kung nakabantay mo kanunay na naman ako ning na istorya sa kong mga reflection o mga pamalandong diha sa misa na bisan pag unsaon na to og dayan-dayan ang tong kinabuhi bisan pag unsaon na to decorate ang atong kinabuhi kung kaning mga decoration dili ta na focus dili ta nahatag og ang atong atensyon decoration na gini siya kay ang word nga decoration is just an ornament nga muhatag siya o kana bitawng entertainment sa sa unsa ang ato ang main nga gibuhat, di ba? Kung moingon ta og kanang maghimo ta og party, maghimo ta og kanang mga celebration, importante man ang decoration kay maka-entertain man siya, murag uplift no sa usa ka makahatag siya meaningful nga kuan sa usa ka celebration. But the question is it really the main celebration? No. It is just a decoration. So sama po sa kinabuhi nato nga kung na-focus kita sa decoration pero wala ta na-focus sa main objective sa tong kinabuhi, mao na nga we forfeit our purpose why we are here. Mao na kung atong kinabuhi ito puros ng dekorasyon, mao na puros ng dayan-dayan,
makaingon ka nga unsa gyud akong main purpose, unsa gyud akong main nga objective ngano na ako ning kalibutana. Mao na nga dili unta ta malimot nga mientras nag-decorate ta ato apong gibuhat kung unsa to ang main objective why we exist and why we live this earthly life. Mao na nga mientras ko naa kay mga butang nga giangkon nimo ning kalibutana, naa kay mga things which only you dili makula mo ko ingon na dili makapalipay di mga kabutanga na makapalipay. Maghatag siya og ganang matawag nimo nga sense of security. Kay naa ka ani. Maghatag siya og sense of kanang fulfillment. Pero unsa naman nga security ug fulfillment ang kaya niyang mahatag? Very limited. Pero kung kita budangop ni Kristo, budangop sa tong Ginoo, ang even though it is full of sacrifice, full of kanang pain and suffering in life, pero nahimong mahinungdanon tong kinabuhi itong kay kita nagpakabuhi man in accordance kung unsa ang gusto sa amahan. Unsa di ang gusto sa amahan? Ang gusto sa amahan is to respond to the universal call. And what is that universal call? A call for holiness. And that call for holiness, it always entails on sacrifice because sometimes sa ato ang pagkinabuhian ng kalibutan na lisod na kayo ang pag-antos og sakripisyo kay tungod kay gianad na sa kalibutan comfort and convenient. Diha gyud maigsuon. Diha gyud ta usahay mabikil. Ug diha gyud ta usahay mawad-an og kana bitawng meaning sa kinabuhi. Ano man gyud nga maningkamot man ta manarbaho? Because we want to live a comfortable and convenient life. Gusto ta makakaon og lami. Gusto ta makapalit sa tong mga gusto. Kay kung dili ta manarbaho, wala man tay kwarta nga ikapalit sa ato ang mga needs and wants in life. But the question is, kung dili ka makatravel atong lugar, mahimo bang less meaningful ang imong kinabuhi? Kung dili ka makakaon aning mga pagkauna, maingon ba ka nga biya na jud ka sa uban? Kung dili ka makapalit aning mga butang nga trend kayo karon, makaingon ba jud ka nga less valuable ang imong pagkatao? Diya naman dayon. So dili unta nato siya kalimtan ba nga realidad kay ang kalibutan man gud gitudloan ta nga unsay sikat, unsay trend, unsay kanang latest dapat naapud ta, dapat update pud ta. Dayon mura bitaw kung wala ka ani, dili ka happy. Diya raman dayon ang laay dayon. Ano day, males happy day ka kung wala ka ng mga butanga, males panday ka. Kanang imong kinabuhi dili day mahimong memorable kung wala ka nakaadto or wala ka nakapalit or wala ka naka-experience sa mga butanga. Nakoy na hinumduman sa una ba nga bitawng istorya-istoryahan na ni mga kabatan-unan bitaw sa ilahang pagkabatanon yung siya nga nakadrive motor bay siya wala pa na ba kay wala man ko lisensya anay papako kag-drive na siya mao na nga tawag simple ra kayo nga gistorya sa usa ka batanon pero nakapatrigger sa usa ka batanon nga ang driving motorcycle is kanang pwede ra di ay bisan pa og wala kay lisensya. Mao na karon nga mura bitaw ato na matigdan bisig walay mga lisensya ning mga kabatan-unan para nila nahimo og kanang fulfilling silang kinabuhi nga mo drive jud og kanang mga sakyanan or any vehicle nga bisan pag walay lisensya kay para nila mao nay patok sa unsa ang tawag sa kalibutan karon. Mao na ah mao ni nga lantawonon nato ni mga igsuon kung mao ba gyud makahatag kalipay nato. Daghang mga butang karon nga mga immoralidad, daghang mga butang karon nga sayop, pero matawag nato nga ginabuhat sa kadaghanan kay tungod lantaw nato kung wala ka kabuhat ani biya ka sa uban. Premarital sex, vices, no? It vices sa inom, vices sa sugal, unsa pa ba? Kaning mga pagpalit og mga butang nga mga latest nga bisan pa og beyond your capacity, beyond your means, mupalit yun. Kay kung wala ka ani,
dili ka you are not belong to the group. Kabantay ka sa mga tao karon, bisan pa og unsa ra ang anang estado sa kinabuhi, di pwede nga walay cellphone. Tanawa ha, sa wala man ko ng kuan, no? Kaga tumiyaging adlaw nga nag-uban mi ni Father Jeffrey padulong mi sa nami adtuan, tinaay nang limos namo. Sa dihang nang limos namo usa ka anak sa gitawag nato og kanang mga sinamal nato nga mga igsoon o kanang gitawag nato gudyaw. Nanglimos ha, pero nindot kay cellphone. Nindot kayo ang kanang bitong sa tawag na screen siyang cellphone. Lapad kaayo, sinaw kaayo, murag bag-o kaayo. So, makaingon ka ba nga, nanglimos ka, dayon imo na kay aning mga gamit kay nani. Mura ba tawag, dili man bagay. Para nako ang mga manglimos is katuman yun ang the least, the lost, the last, and the marginalized na yun. Itong walang-wala na yun. So to pa the mere fact ka na kay cellphone, sa to pa di ay, you have something in you na warag capable ka na makay cellphone para asa man yun ng cellphone di ay. Sa to pa i-contact niyo mo sa mga importanteng mga tao. Sa to pa nakay connection, nakay access sa kalibutan. Kung nakay access na kay connection, buto pasabot, nakay pwedeng mabuhat gawas sa pangpanglimos. Nga ba? Mga igsuon, ako na siyang giingon tungod kay ang mga tao bitaw karon usahay bitong bisan pag-un sa kalisod ang kahimtang, basta naa siya aning butanga, nakasukot sa aning butanga, usahay bitaw kaning mga kinsa pa ning mga pobre noon nga tinuod, mao po noy magpakanaa katong mga tinuod yun nga dato, maapoy usahay i-portray nila ko galingon nga simple ug yano, nabali na gyud. So ako lang punto siguro mga igsoon, no, nga mobalik kita sa punto ni Jesus nga dili lang ta mo kanang mukaon sa mga mana dito sa Kimingawan, kanang mo gyapon maghatag nato og kamatayon na gyapon, which is dili siya maghatag kanato og eternal life. Atong tatong buhaton tong mga butang nga maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Kanang mangalagad sa katawhan, mangalagad diha sa simbahan, magbinuotan, magtinarong sa kinabuhi, na dili manikas, binutan, ano ba? Kani mga butanga, mao man gud kani makahatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan, kay tungod kani mo may makapalipay sa Ginoo nga mo'y nagpahulam sa tuong kinabuhi. Ana lang mga yano lang kayo mga igsoon, no, na at angay nito pamalandungan, hinaot pa unta nga kini makatabang kanato sa atuang kinabuhi sa pagpanaw aning kalibutan na. So ako ang pagtimbaya usab sa atuang mga higala karon nga naa diha sa Manila nga sa San Mateo Rizal, sa atuang mga higala nga panguluhan ni Ate Laila Del Mundo nga naghatag sila hang monthly support sa atua, no? Then Tita Barira and family, ni Sabado ang Kahandig family, ug sa tanan natong mga higala usab nga kanunay nag-ampo, nagsuporta, tanang mga klaseng suporta, daghang salamat kaninyong tanan ug mapadayunon kamo ug bendisyonan kamo sa Dios sa maayong kinabuhi, good health, and kanang maayong pagpanginabuhi. Ang igso, din lang ko kutob. Ayaw ka mong kalimot kang pulong sa Dios angay kayo nato nga pamation o pamanandungan kay kini mo ay maghatag kanato sa kinabuhi nga balaan. Sama kini sa usa ka kahoy nga gitanom dapit sa sapa kansang andahon dili gayud madaya ug panahon sa tingbunga mohatag siya maayong mga bunga. O ginaot pa unta nga kining tanan natong mga nadungog ug pamalandungan mo'y maghatag kanato o magdala kanato sa atong kinabuhi padulong sa gingharian sa langit na mao gipangandoy nato isip mga binunyagan. Mga igsoon ug man usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen nga si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misa-misnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Advance happy birthday Father Darrell Rosales o sa ato ang mga kaigsoonang pari nga nagsaulog sa ilang Presbyteral Ordination Anniversary. Congratulations. O sa tanan natong mga
igsuon nga nagsaulog usab sa ilahang mga birthday karong bulana. Advance and joyful and blessed happy birthday kaninyong tanan. Daghang salamat o God bless kay atong tanan.